Sa atong bahin mga igsuon, manghinaot ko ug atong iampo nga matag-usa nato di tamawad anang mata sa kasing-kasing nga gihimo sa Ginoo ug gibutang diya kanato. Hinaot nga magpabilin ta nga masakitan. No? Hinaot nga magpabilin ta nga makahilak sa mga epekto sa sala nga mahimong masinati sa mga tao patag karon og unya. No? Pinaagi ana makatunta nga molihok o mutabang, no, para sa atong mga nalisod na kaigsuunan o usab para usab sa kabag-uhan sa atong nasod. O ginaot ko nga atong huptan pirmi ka na mao kasing-kasing nga sama sa kasing-kasing ni Kristo. Karon nga sa umaabot nga November 30, no, ang detalye aning maong plano mga igsuon ato pang pahibalo ninyo sa umaabot nga mga adlaw. No, basin wa pohon maklaro nato kay mag-meeting ta karon, pero sa umabot nga November 30, that's a Sunday, no? Magpakabana ta. Pulihok ta. O ako nga inyong obispo, manawagan ninyo nga makig-uban, makikiusa sa katawhan nga magtapok o mulakaw aron manawagan sa integridad o maayo nga pagpadagan sa atong nasod, no? So this is not some kind of a rebellion. It could be a revolution of the heart, no? Pwede tawag ito nga revolution of the heart. Ang atong kasing-kasing atong pabation sa unsay nahitabo nato isip katawhan sa Dios, no? Kailangan mo lihok ta magpakabana ta ug na tay himuon nga walk for peace, walk for integrity, and walk for good governance dinhi sa Cebu. No, ako nga inyong arsobispo, muhangyo ninyo, mudasig ninyo nga mugawas ta ng adlaw. Og isip katawhan nga matuuhon sa Dios, isip malinawon nga mga tao, mugawas ta mupadayag, no, alang sa kabag-uhan sa ato ang nasod. So November 30, 2025, that's a Sunday, no? Una-una lang ng pibalo para nga i-reserve ninyo ang inyong panahon o ang inyong kusog. Alas 2, doon tayo himuon nga misa. Ang unang plano ato sa kining Santo Rosario Church de sa Cebu. No, magmisa ta, no, o mag-ampo. Hindi ko man sa misa sa alas 2 sa hapon na ng adlaw, November 30, magawas ta o maglakaw. Padulong ato sa Puente Osmeña, no? Aron dito aduna himuon nato nga pagpadayag programa hamubo lang ug isip katawhan maghiusa ta at ipakita ang ato ang kaugalingon at ipakita ang atong kasing-kasing ug ang atong kabubuton at ipadayag ang atong tinguha. Manawagan ta sa mga nagdumala nato, no, nga tarungon ang ato ang pahagamhanan ug ang pagpadagan sa atong nasod. Himuon nga Diyos nun ang ilang pagtrabaho, ang ilang pagpanerbisyo. O panawagan nato alang sa hustisya, unta ang mga nagbinuan, masikop, may bawaan, may imbestiga, o badakop, o unta nga ang ilang ikawat nga mga bahandi, ilang mauli, aron nga mapahimuslan sa katawhan nga nag-antos karong panahon na alang sa kayuhan sa ato ang katilingban, no? So mga igsuon ato nang ipahitabuhan November 30, please give your time and give yourself kung tinuod mo nga nahigugma sa atong nasod nga Pilipinahon, no, o sa atong probinsya diri sa Cebu. Again, mugawas ta o ato ipadayag nga sa mampuon o malinawon nga paagi ang atong kagustuhan nga mausab ang ato ang dagan sa kinabuhi dire. Di ta magpabiling yan ani. Panahon na nga atong tawgon ang sayop o ang sala, nga sayop o sala. Din na to kabir-kabiran. Panahon na nga atong himuon nga makauulaw, no, ang daotang buhat sa korupsyon. Dili sa usa ka butang nga angay lang naton dawaton. Dili na. Enough na. Tama na. So this time kada usa na to ug ang atong mga kabataan ato nang pasabton, padunggon, pailhon nga kining korupsyon usa ka butang nga
makauulaw kaayo. Dili Kristohanon, dili Diyos nun. O maghatag lamang og kasakit o kaparutan sa atong katawan. Okay, once again mga igsoon, kini si Bishop Abet, ang inyong obispo amigo sa Cebu. Manawagan ninyo, November 30, 2025. That's a Sunday. Let's go out. Okay? Let's go out. No? And express ourselves, our love for our country, no? And for our province of Cebu. God bless all of you.